So, wala na ta sa itong second example. So, maghisgot ta about ra gihapon sa rational expression o sa pag-illustrate o pag-simplify. So, akong i-emphasize karon anhi ang unsa pod ang atong pwede gamiton na prerequisite skills regarding na itong example number 2 na 10x squared minus 100x all over x minus 10. So, ako gipong ibutang din actually ang applicable ani kay ang GCF, greatest common factor na skill sa math, ug ang pag-cancelled out. So, unsaon na siya in this 2 minutes or less ato ning iskutan. So, first and foremost, you have to be observant sa numerator o sa denominator. Kung nakabantay mo ang 10 anhi og 100, pwede ni siya makuha ang greatest common factor nila as well as the x squared og x. So, atong answer ana kung ato nang i-GCF is 10 as the numerical coefficient and x as well kay common man sa both terms. So, atong ipagawas, magbuhat tag parenthesis anhi, kay 10x man ang ilang GCF. Unya, ang nabili na lang, kay usa na lang ka x, kay ipagawas na tong x sa usa ka term. Sa second term, ang mabili na kay 10, kay 100 divided by 10 is 10, all over x minus 10. Sa pagkakaroon, pwede na ta maka-apply sa next nato na technique which is cancelled out. Kay na may parehas anhigod ang x minus 10, makancel out na siya kay ang numerator x minus 10 sa ubos pod sa denominator x minus 10. So mao na siya ang ato ang second example. The result will be 10x. Kay kung nakita ninyo na-cancel out na nato ang similar sa taas ug sa ubos sa denominator ug numerator.